Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iya mga tinunan. Niadtong dapita, may usa ka tanaman og misulod niini si Jesus og ang iyang mga tinunan. Si Judas, ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita kay si Jesus og ang iyang mga tinunan magadtuan man dito. Busa, miadto si Judas sa tanaman, huyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo, nagipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, "Kinsa inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazareth." Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila, "Ako." Siya miingon. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako." Miatra sila og nangatumba. Og gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsa inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazareth." Sila mitubag, "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, "Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga maispada, milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isa ko bang imong espada? Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya, gidakop si Jesus og gigapos sa mga Romanhong sundalo og sa ilang kapitan og sa mga gwardiyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caiphas. Si Caiphas mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas, duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari, ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan, ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawana?" "Dili." Mitubag si Pedro, "Tugnaw kadtong panahuna." Busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling ug kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila na nagbarog libot ni ini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gibangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako, mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan, "Nganong nakaako ka pagsulti ingon niini sa pangulong pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kun may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya, ginapos gihapon,
Ipadala siya ni Anas ngadto kang Caiphas nga pangulong pari. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni Anang Tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy. Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pari nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalonggan ng utana. Dili ba ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mituktugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caiphas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala musulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok kining Tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ba kining kaugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban, mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagud ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimong ngarikan ako. Unsa ba'y imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutan. Kung ang akong gingharian, iya pa ni ining kalibutan. Ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutan. Hari ka ba di ay? Nag-ingon kang hari ako. Tungod niini ako na tao ug mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Ha? Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya! Si Barabas mo'y among gusto! Si Barabas, usa katulisan. Juan, Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuloban usab nila siya o bisti nga dagtong pula o nanuol sila kaniya o miingon. Nabuhay ang hari sa mga Hudiyo! O gisagpa nila siya. Unya, migula na usab si Pilato o miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo! Aron mahibalo kamo na wala ako'y nakaplagan katarungan aron silutan siya. Busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa bisti nga dagtong pula.
Unya miingon si Pilato kanila, "Aniya siya!" Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila, "Ilansang siya sa krus! Ilansang siya!" Si Pilato miingon kanila, "Kung mao kana, kuha siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya." Ang mga Hudiyo mitubag, "Aduna kami balaod na nagsugo nga angay siya batyon kaysa siya nagpakaanak sa Diyos." Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyag kahadlok. Busa ni balik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus, "Tagadiin ka ba gayon?" Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, "Dili ka ba mutubag karako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus?" Si Jesus mitubag, "Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios." Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga na kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, "Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador." "Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador." Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, "Aniya ang inyong hari!" Apan sila naninggit sa pagtubag, "Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus!" Si Pilato nangutana kanila, "Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari?" Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, "Wala kami hari, gawas sa emperador!" Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Ah.
busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Ug didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazareth, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa siyudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato: Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag: Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat o sakabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo naging nanay: Dili na to kinigisiyon. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon: Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan: Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinunan: Siya ang imong in order to make the scripture come true. Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan nagtuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon: Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya: Natapos na. Unya midoko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balio nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay, kay ang umaabot nga adlaw ipapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha
mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Og may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Human ni ini, si Jose nga taga-Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhao niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, anakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya, dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila, nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 kakilo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam og duol ra man ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. Juan Kapitulo 20. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya nga ang bato na ligid naggikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kon haay nila ibutang siya. Unya si Pedro og ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan og iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Og nakita niya dito ang panapton nga lino og ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya, namauli ang mga tinun-an. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawa sa lubnganan. Unya, miyuko siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito sa dapit sa uluhan og ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag. Hilam ako niya kikuha ka akong Ginoo. Og wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti ni ini, milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog dito, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mo yakuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya. Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus, og miingon sa Hebreo. Rabboni. Nga sa ato pa, magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus. Ayaw ako gikapa, kay wala pa ako makabalik sa amahan.
Adto ay noon ang akong kaigsuunan, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan, nga nakakita siya sa Ginoo, ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlawa, nga maoy unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinunan, ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini, ug unya gihoy pa niya sila, ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kun makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak o guban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Tuo, ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko, ug Diyos ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan ka tung mutuo, bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala nasulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Juan Kapitulo 21. Human ni ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita, ingon ni ini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, ug ang duha kalaing tinunan. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muban kami." Busa, nangadto sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot na pitsato sa sakayan, ug makakuha kamo." Busa, itaktak nila ang ilang pukot.
o wala na sila makadaog pagbirani ini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kinaghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapihan sakay sa sakayan nga nagdira sa pukot na puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapihan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawas si Simon Pedro ug gibiraniya sa lapihan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri, ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang paan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga?" Siya mitubag, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." "At imana ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "At imana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" Og si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "At imana ang akong mga karnero." "Sultihan ko ikaw sa matuod. Sabatan-on ka pa. Ikaw ra ang nagbakus sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inigkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakus alang kanimo ug dad-on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan." Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan ining tawhana?" Si Jesus mitubag, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo?" Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami
nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan, dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.